Wa nimo na feel ang hangin, pre? Ha? Wa nimo na feel ang hangin? Feel kay nako. Di nako feel ang hangin, pre. Ano man? Di nako feel. Ngano gani? Di nako feel ang love niya sa kuha. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana. Brother! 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 Kanding diri wa natugway. Stilan. Asak. Brother! Brother! Pastilan! Ang kanding diri wa natugway. Asa maning tawhana ni oy? Pastilan, sige glaag. Brother, asa man ka oy? Huh! Kapoy kay pangita nimo ba? Brother! Brother! Ali ko dire. Aman! Asa man kagikan? Ito! Wa ka dungog, sige kog singgit, ganihara kog sininggit dire. Ah, ako manggani, tibok kalibutan akong nisinggit para lang sa akong uyab nga love nako siya, pero wa gyud niya nadungog. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwing Manugway sa akong kanding. Tayab. Nibalik na jud, yes! Nibalik na jud! Saan ay nibalik na? Among klase ba, nibalik na. May pa inyong klase nibalik, pero siya wa gyud. Magbalik ka sana dito sa aking piling. Huwag nang mawawa. Me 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 me. Uy, naunsa ka, sige man kag me me me. Kanding ba? Me. Gamita daw ng me me me. Use in a sentence. Ha? Gamita ang me me me. Use in a sentence. Me use in a sentence. Me. Meron na siyang iba, hindi ka na mahal. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinabi. Uy, Brad! Sabi na kang hugot, Brad. Aw. Sa una ra. Hugutin akong pangalan, Brad. Unsay pangalan nimo? Jimmy. Ah, Jimmy. For example, siya, wa na'y paramdam sa kuha. Jimmy nga na ko niya. Pag-ibig ko, miss na miss kita. Nindota sa amin, pre, oy, makitaan man tanan. Ali ko dire, pre. Ha? Ali dire kay nindot kay sa amin, makitaan tanan. Di ba? May pang sa amin, pre, makita ang tanan, pero siya bisan pag unsa kong effort gipakita siya, wa gyud niya nakita. Pag siya'y ay. Oy, pre, dahil pre. Ay, Ang ikan. ito sa akong uma. Oh. Bubuas yung duyan, pre, oy. Ha? Bubuk yung duyan ba? Ah, gituyo ko ni pre para kung mahagbong ko niya dili ra kayo sakit. Kapag ako'y nag-iisa, laging naalala. Unya, pre, kinsa man gyud mo palit anay mong kapihan dire? Ah, wa pa man nanawag. Pero og mahalin ni pre, ayaha yung kay ka sa kuha yun. Ngano man, pre? Laag ta, bisan pag-asa ta, bisang asa gusto nimo, dalon ti ka. Ah, wala naman ko'y laing gusto. Ikaw ra. Mahal kita, giliw. Itinatanong sa aking puso. Pre. Kuan ni pre, depensa sa tanom ba para di mamatay dayon. Ah, useless na. Ngano man? Kaya ako sa una ni dipinsa sa among gugma, isa ka bulan ra patay na. Alaala na iniwan mo. Kapag naisip Unsa ka dire, pre? Pre, ning buntag dia. Unsa ka dire? Tanaw-tanaw ko sa kung kuan ba area yung limpyo na kayo. Dali aras panahon no katong dire ko. Sagbot pa. Pero karon wala naman. Mura ra gud kami sa akong uyab, nagtubaday kag kami pa nga wala naman. Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig.